translation kay ang sa maayong balita Biblia. Sanglit kamo katawhan man sa Dios, dili maayong igdungog na dunay sa lawayong pagpakighinawas o kahugawan o kahakog diha kaninyo. Ambak ta sa verse 5. Timan ikini walay tawo nga sa lawayon, laway o hakog, kay ang kahakog maoy usa ka paagi sa pagsimba sa Dios nga makaambit sa gingharian ni Kristo ug sa Dios. Atong ito katong mga ulo mga kota. Among balaang Diyos, Lord, nagpasalamat ang ni Father God sa bago na po, Lord God, na panahon, bago nga adlaw, na mong gihatag ka namo, alang, Lord God, sa pagsimba kanimo, bisan pa, Lord God, sa pagpaminaw, Lord God, sa imong pulong, mo lang yung pag-ampo, Lord God, na ikaw mismo, Lord God, ang kasturya sa imong pulong, ang matagpulong, Lord God, na masangyaw, ang matagpulong, na maistorya, tubuti, Lord God, ng mga pulong, nagikan yun kanimo, balaan na, Father God, ang matagpulong, Lord God, and tubuti gid, Lord, na mamuhat yun, Lord God, sa matagos sa, Lord God, sa mong kasing-kasing, Lord God, sa matagos sa mong kinabuhi, Lord God, and tubuti, Lord, na masabtan yun na, Lord God, ang gusto nimo ipasabot kanamo karong buntaga, Father God. Lord, nag-ampo gid ni God, nagahangyo gid ni Lord God padayon isip ko sa kasimbahan nga ikaw gid, Lord God, ang maghari sa mga kinabuhi, nga ikaw gid, Lord God, ang mapadayag, Lord God, sa matag higayon, ug nga, Lord God, mailhan gid ko, Lord God, sa mga tawo nga ikaw ra gid, Lord God, ang Dios sa maduluwas pamaagi sa mong kinabuhi. Salamat nga ang tanan karong buntaga kay mahitabo lang gid, Lord God, pamaagi sa imong gahom, pamaagi lang gid, Lord God, sa imong grasya, pamaagi, Lord God, sa imong kaluoy. Imuha, Lord God, ang tanan, walay amua, sa ngalan ni Jesus, na aming Diyos, sumaluluwas. Amen. Sige, malingkod na ninyong tanan. Sige na, so atong message karong buntaga, ang title sa atong message kay Walay Lugar. No, kimaw kayo sa nga title, ako lang i-explain ko niya kung asa nato na siya gikuha. No, pero balik, walay lugar, kung niya gikuha nato na siya sa Efeso 5:3 padulong sa 5. No, balik lang takadali, extension gihapon ni siya sa ato ang tema or sa atong theme verse, no, katong i-explain na ni Pastor Dave katong miagi. Abri lang sa takadali sa itong mga Biblia sa Roma. No, balik sa takadali sa Roma 12:1. No, ito lang isgutan kadali. No, ako lang basahon balik sa ang atuang team verse. No, or na naman di ara. Ako na lang basahon sa screen. Kung siya, busa mga igsuon, tungod sa dakong kalipay or tungod sa dakong kaluoy, nagipakita sa Diyos kanato, ang iyon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Diyos, ingon nga buhing halad, balaan, kung makapahimuot kaniya, mao kini ang matuod na pagsimba nga angay ninyong ihalad. No, so kabalo naman taninyo tanan, mo na siya team verse nato, mo na siya tema nato karong tuiga. No, last Sunday, i-explain na siya karon ni Pastor Dave. Last Sunday po, i-explain po o tungab ni Dave. Karon nga wali nato, sunod Domingo, o sa sunod pagid na Domingo, ato nga lang siyang i-google gihapon di ara, nalatay pangwaon ng mga butang-butang para nga mas masabtan din nato na siya nga bersikulo. No, ato lang na siyang mas palaluman pa, ato siyang mas kunan pa yun, kay para mas masabtan pagid nato. No, explain lang na ako kadali lang dyan kaayo. No, ang itsura, hindi mo naman siya ni Pastor Dave, naingon na po na ako sa katong anniversary nato. Ang itsura, basta maingon tanin niya Church of Buhing Halad, no, hinaot nato lang yung paminawon o taro, hinaot nato lang yung ikinasing-kasing. Kung iskop kita niya Church of Buhing Halad, ang itsura nga dapat natong ginahuna-huna, kay katong hayop sa panahon nila sa una, na ginahalad dito sa Ginoo. Kabalo naman tanin niyo no sa istorya sa daang kasabutan nga every year matag tuig magdala sila og hayop or magdala sila og langgam
ilahang dalon sa pari, ipalantaw nila sa pari kung wala ba'y depekto, kunya kung wala'y depekto ang hayop o ang langgam, ihalad to sa pari para sa kapasayloan sa sala sa naghalad. So church, kabalo ko makasabot po taninyo nga gipakamatyan ang mata ni Jesus Christ. Dili na ta kinahanglan magbayad sa atong mga sala. So atong himuon hinaot nga ato yung ihalad. No, dili gid ko kalimot atong story ni Aileen di ari one time sa simbahan unsa ito nahitabo. May usa ka bata, wala ko na sayo. Wala man siya kwarta, wala siya ikahatak sa Ginoo. So unsa ito gihimo niya? Nilokso siya dito sa offering box, kay iyahan na lang kinabuhi yang ihatag sa Ginoo. Tungod na kay hunahuna niya, Lord, wala mo ko ilaing ikahatag, ihatag na lang nako akong kinabuhi di ara sa Ginoo. So church, mo na siya panghinaot nato, mo na siya ginaampo nato, mahimuon nato karong tuiga, maihalad yun nato ang kinatibuk-an sa atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. So nala tayo hisgutan karon. Again, sa kong gingon ganina, ato aning book-on, kani siya nga verse, ato siyang book-on, mas palaluman pa nato sa tulo, karon o sa duha ka Domingo nga mga bot pagil sa ato ang panimbahon. So atong hisgutan karon kay kaning word na balaan. Diba no, giingnan ta sa bersikulo, ihalad ang inyong kinabuhi, isip buhing halad, balaan o makapahimuot kaniya. Ato lang sabton church na kung maghalad ta sa atong kinabuhi sa atong Ginoo, kinahanglan gyud daw nga mahimong balaan. Atong ingnon kadali atong kaugalingon, balaan. No, so balikon nako para lang gyud makinasing-kasing nato kung ihalad nato ang atong kinabuhi sa Ginoo, kinahanglan gyud siya mahimong balaan. No, kabalo ko, makabalo na tatanan, kung ano nga si Jesus Christ yun ang kinahanglan na ipapatay dito sa krus. Tungod kay si Jesus Christ raman ang walay sala. Si Jesus Christ raman ang balaan. So siya ra gyud ang naay kahimuan sa pagbayad sa ato ang mga sala. Before lang ta mo padayon, nako ipakita di ara nga picture. No, kabalo ko, makaila kaayo mo niya. Kailan mo niya? Familiar? No, usa siya sa mga nidagan o pagka-presidente karon. No, Christian gid siya, professing Christian siya, and makita gid pud nimo ang pagkatinuod sa pagkakristohanon sa iyang pagkinabuhi. No, ato lang paminawog tarong, nayo sa kapastor, no, paminawog na tong tarong, nayo sa kapastor, nakapaminaw lang akong testimony. Ngayon sa kapastor, naingon siya nga si Manny Pacquiao daw, kaya daw niya, or na-memorize daw niya, ang whole Romans chapter 12. Nantawon daw nato kadali sa itong mga Bible kung pinakabuok ang verses sa Romans 12. No, dili sa Bisaya, 21 verses. Sa kaseryoso niya sa iyang pagpangalagad sa Ginoo, iyang ipaningkamutan na memorize ang whole Romans 12. Sa 21 verses, iyahang gi-memorize tanan. Kabalo ko nga makahinumdum mo aning iyahang giingon. No, tungod sa iyahang giingon, na isyo kaayo siya. Tungod sa iyang giingon, daghan kaayong mga nang-react. No, samot na gitong mga natungdan sa iyahang giingon. Ako lang basahon kadali. Giingonin niya year 2016. No, 2016 katong nidagan pa lang sa o pagka-senador. Walang basahon ang iyahang giingon. Yung sa common sense na lang, ngano nga naamay mga lalaki nga magpakasal og mga lalaki. Ug ngano man nga naay mga babayi nga magpakasal pod og babayi nga ang mga hayop gani. Next week. Nairi siguro basta ang sumpay niya kay ang mga hayop gani kabalo sila kung kinsa ang lalaki o kabalo sila kung kinsa ang babayi. No, siguro makahinumdum tanin nyo, iso kay na siya katong panahon naging na siya ni Manny Pacquiao, daghan kaayong mga nang-react silang vice ganda, bisan sa katong international, daghan kaayo mga nang-react kabahin sa giingon ni Pacquiao. Kung sabto nato ang giingon ni Pacquiao, wala man pud ko kaingon nga
kanang maayo gid siya nga pagkaingon tanan. No dili na mag yung mga pulong ang ipanggamit si Pacquiao nga dili siguro makaingon ta nga below the belt na gid pod. Pero mao lang ni siya akong nasabtan. Mamaya ko sa next slide eh. No gusto ko nga makasabot ta nga mao nang daghan kaayo ang nalainan sa giingon ni Pacquiao bisan kini mao ang naa sa Biblia kay ganahan sa kalibutan nga himuong normal ang mga butang nga ginatawag nga dili normal or dili dapat sa pulong sa Ginoo. No daghan kay kog mga nadunggan at nagdaghan ka kog mga video sa internet. No daghan kaayo moingon nga sakit manggod kaayo kay gikumpara ra pud ni Pacquiao ang kato naging mga naa sa LGBTQ katong mga kaigsuon na nato nga katong mga lesbians, gays, no sakit lang kaayo kay ingon sila nganong kinahanglan pag ni ikumpara sa kanang mga hayop. Pero church, kung sabton po nato tarong ang giingon ni Pacquiao, kung natawon man gud nimo iyang interview, kung natawon nimo ang iyang ipang istorya, labing rabya gyud, no labing rabya gyud yang pagkaingon. Pero mao na gid reklamo ra nila kay nga gikumpara gid daw sila og hayop. Pero church, sa kuha lang pagsabot. No, sa ako lang nasabtan, mao nang daghan kaayo ang nangreklamo, daghan kaayong niingon nga ngano man to niyang giingon. Tungod kay kabalo ko nga mabantayan nato nga ang kalibutan ganahan gyud nila himuong normal ang mga buta nga ginatawag sa pulong sa Ginoo nga dili normal. No, daghan kaayong mga butang karon sa atuang palibot bisan sa TV makita nato gina-normalize na lang nila bisan dili sa dapat. No, na ako'y ginaapilan na Bible study every Tuesday. Pasalamat ta sa Ginoo kay wala pa ni siya sa Pilipinas. Pero ibisita man sila Canada kang ilang main church kinaaman sa Canada. Pag-adto daw nila sa Canada or even before pa katong before pa sila nato sa Pilipinas. Kung adto daw taninyo Canada, ang CR daw nila dito dili na lang babayi o lalaki. Nanaday CR para sa atong dili sila ganahan mo CR sa babae sa lalaki. No, so inaanap daw dito. So kung ikaw, bation nimo or ikaw pagtuon nimo sa imong kaugalingon kay dili ka babayi or dili ka lalaki, so na kay option nga moadto dito nga lugar. And church na dito po daw sa Canada, if lang tawon nimo ilang curriculum, ambot kung nakabantay pa ang mga mama kay kasi kimatag module karon, ambot kung nakabantay pa atong mga mama. Pero dito daw sa Canada, 6 years old pa lang daw ang bata. Tudluan na daw ka ng mga sex education. Ang kanang tanan yun, wala giday limit, wala giday filter, tanan gid daw ng mga kalawayan kabahin sa kanang sex education. Ginatudlo gid daw siya. Motong ningon si pastor nga kung ikaw nagiginikanan unya kung dili nimo bantayan imong anak, kung dili nimo kanang tabangan imong anak sa pag-eskwela, biyahan nimo og tarong, matingala na lang jud ka nga kanang nisima or dili na maayo ang ginatuuhan sa imuhang anak. Nakurat ko katong katong Friday night, nakurat ko na ako'y nabasahan nga article, tinuod siya nga article, i-share siya sa mama na nabasa ko nga, ang picture man good, ang picture dito, before no kay namo ko na yung mga nga post sa Facebook, picture sa taas, unya sa ubos sa katong title niya ang article. Ang picture kay bata, na bata, wala ipakita ang nawong bata, kunya naay marka ang iyang liog. No, naay marka ang liog. Sa kung gibasa ang article, ang nakabutang dito sa article, ang bata nga 5 years old, no, nalagit po kayo buhat manggod pa lang 5 years old, ang bata nga 5 years old, sige ginapalataw sa mama o TikTok, no, TikTok ang bata, inaalaw siya mama maglataw TikTok. Nakakita siya og video nga nasi nakita dito nga video nga bata po nibutang og pisi sa iyang liog, no, nibutang og pisi sa iyang liog. Unya ni ambak, pag ambak kay nahimong angel ba to or kalag ba to? No, so ang bata tingod kay nainganyo po siya, so iya mong gibutangan og pisi ang iyang liog, kay pagkahuman ni ambak po siya. Ingon ang mama, may nalang gani kay wala ko'y gilakaw, may nalang gani kay naana ko dapit sa iyang duol, kay pagsagit sa iyang anak,
nakadagan daw sa dayon niya naduol niya ang iyang anak. Sa church no, bantay-bantay lang kita ninyo. Mo na gina siya samot na gid sa tong panahon karon, pero pasalamat kita kaayo ninyo kay napata sa Pilipinas dili pa anak ka grabe ang kalisod kung sa ato ang pagkakristohanon. Pero ato lang sabton nga naagi mga butang nga ginaingon ang kalibutan nga normal na sa unta, pero ginaingon sa pulong sa Ginoo dili gid sa normal or dili gid sa dapat. Nga kanausahay, magtapok-tapok may mga pastor, samot na ginaging sa ilabi ko sa US, sa Canada. Maingon din sila nga maabot yun ang panahon na kung ikaw pastor, niya pagkahuman dili ka mukasal, o babayi, or lalaki, pwede na kang prisuhon. No? So ato lang sabton church. Ato lang sabton ang kalibutan na atong ginabuhian, dili gid siya buutan para sa atuan. Diba no, ingon kay si Jesus Christ kung sa gani daw ginaaway, kung sa gani daw ilahang ginalutos, kita po daw ng mga sumusunod, muagi po daw sa sama ang mga lugar. So church, dali ra di sa kaayo, no, dali lang kay atong pulong karon. Gatuo ko nga ang gusto lang sa Ginoo masabtan ato karong buntaga. Kay kanang word yun nga balaan. Kung maingon ta ninyo balaan, unsay pasabot ana niya, ato lang pong sabton karon kung unsa ginang ginaingon nga balaan nga buhing halad. Paunsa kaniya church mahimong balaan nga halad sa Ginoo. Sige naman nato ginabalik-balik diri sa simbahan. Unsa ganito'y eksakto gyud nga meaning if maingon tag balaan? Unsa ganito church? Kung maingon tag balaan or holy, unsa gyud ihang pinaka-eksakto nga pasabot? Balaan or holy. No, kung latawon nato sa Biblia, ang pinaka-pasabot gyud niya church kay gapa lahi. No, so kung maingon tag balaan ng tawhana, ang pasabot-an na kay gapalahi gyud ng tawhana. No, kung unsa may ginahimo nga dili maayo sa iyang palibot, wala niya ginahimo gapa lahi yun siya. So kung ganahan ta ninyo nga ihalad atong kinabuhi, nga buhing halad nga balaan sa Ginoo, gapasabot sa church nga magpalahi ta ninyo sa pagkinabuhi sa kalibutan. So nalatay tulo ka punto karong buntag at wala agian kadalihan. So mo ni siya yung mga tulo ka punto nga atong agian karon. Una, atong lang tawon ang standard. No, ang standard sa Ginoo sa balaang paghalad sa kinabuhi. No, kano sa ta makaingon nga kani siya balaan na bini siya nga paghalad. No, standard. Nabisod ko pag binisaya niya pero masabtan naman siguro ang word na standard. Ikaduha church atong isgutan ang pamaagi sa balaang pagkinabuhi sa ang pamaagi sa balaang paghalad sa kinabuhi. So ang mga pamaagi lang. So number 1, standard. Number 2, ato lang pong isgutan ang mga pamaagi ng pagkahuman mo tapos kaninyo o panabang. No, so standard, pamaagi, tapos panabang. Sige, sugod kaninyo sa standard. Kung sa may standard sa Ginoo o pagkabalaan. Kung ang Ginoo church sa itong pangutanon, Lord, kung sa may balaan para sa imuha. No, kung sa may matawag yun mo nga balaan. Kung ako lang hinahinayin o basa ang verse 3, na adi-ari ang tubag sa standard sa Ginoo. Ngayon dira sanglit, kamo katawhan man sa Dios, dili maayong igdungog nga dunay sa lawayong pagpakighilawas o kahugawan o kahakog diha kaninyo. Kanang balikon ha, para makuha lang yun nato. Sanglit kamo katawhan man sa Dios, dili maayong igdungog nga dunay sa lawayong pagpakighilawas o kahugawan o kahakog diha kaninyo. Galisod ko og sabot pag una na akong basa sa Bisaya, pero basa masabtan nato. Kasabot ra taan ang phrase church nga dili maayong igdungog. Dili maayong igdungog. No, lalong-lalong siya para sa ako dili maayong igdungog. O siguro kung pasayo na nato siya, dili maayong paminawon.
No, so yang pasabot dili daw maayo paminawon sa usa sa mga anak o katawan sa Dios nga dunay mga sadawayong pagpakikinawas o kana sila nga mga buta. Muhatag lang ko og mga lain nga mga termino para makuha lang gid nato church kung unsay pasabot sa dili maayong igdungog. No, so mo ni say standard sa Ginoo. Mo ni say dapat daw nato nga ikinabuhi. Mo din siya ang dapat nato mapaningkamutan. No, sa lain nga version, di ka siya sa English, ako alam yung Bisaya. Ingon dira, dili angay. Dili daw angay sa usa ka anak sa Ginoo nga naatong mga inatong nga mga binuhatan. Lain pa, dapat walay bisan gamay. Church, no, focus lang sa kakadalian nga phrase. No, ang ginaingon di ay sa Ginoo nga pagkabalaan nga iyahang dawaton, dapat walay bisan gamay. Church, tungod sa grabe nga pagkabalaan sa atong Ginoo, ang kaya niya dawaton nga pagkabalaan ay kana di ay siya. Dapat walay bisan gamay. So, dapat 100% gyud ka nga balaan at ubangan sa Ginoo. No, kung balikan lang nato tong story sa daang kasabutan sa una, paghikap ganing sa pari, sa example sa mananap or sa hayop na ay balik na tiil, or kung na ay daot sa dalunggan, or kung na ay depekto sa lawas, dili ko niya ipadayon og halad, mangita siya o katong wala yoy depekto. Sa church, no, balik ang ginapangayo sa Ginoo sa tuang nga pagkabalaan, ang ginapangayo sa tuang nga pagkinabuhi, ay dapat walay bisan gamay nga kahugawon. Napadayon lang ta sa ikatulo nato nga word ana. Mo ni siya title sa tong message karon, no, atong i-title atong message walay lugar. Dapat daw sa tuang kinabuhi walay lugar ang pagpakasala o ang dili pagkabala. Church, no, hinawat nato lang yung kinasingkasin, hinawat nato lang yung siyang iampo panikamutan sa Ginoo sa matang adlaw. Alert, tabangi ko. No, tabangi ko ngayon anak, klase ang kinabuhi na akong makinabuhi sa matang adlaw. No, kabalo ko nga imposible siyang himuon, gituyo ginato nagbutang di ara. No, kana makabati ta nga madahan mahimo bagod na siya, madahan kaya bagod na nato. Normal na siya para sa tua. No, ang gina-explain lang po sa mga komentary, ibutang na siya di ara nga verse para makasabot ta. Tinuod, dili nato makaya, pero dapat paningkamutan nato nga mahimo na siyang kamatuuran sa atong kinabuhi. Church, na dili magita ninyo mahimong perpekto. Dili gid maabot ang punto sa atong kinabuhi diari sa kalibutan nga dili na ta ninyo makasala. Pero ang ginaingon lang sa Ginoo, dapat maningkamot gyud ta ninyo ug taman nga mabiyaan ang mga dili maayong butang nga atong ginahimo at ubangan sa atuang Ginoo. Church, no, mo share lang ko kadali, no, kanang makahadlok kaayo nga hitabo. Familiar man ta di ba kato kay Ananias o kay Sapphira? No, bagong kasabutan nato sa New Testament. Sa kay nahitabo, church. No, si Ananias o si Sapphira ilahang gibaligya ang ilahang yuta o yuta bato or propiedad. Ang ilahang abot, ang giingon nila sa mga apostol kay mao ni siya abot pero nagbinakak sila. Ug tungod sa ilahang pagbinakak, church, no, tungod sa ilahang pagbinakak, ikuha sila sa Ginoo or namatay sila. No, and daghan kaayo kung mga commentary, church, na basahan, nagituyo to sa pagtugot sa Ginoo para sa pagpakita na dili gyud maayo nga maghimo og samang mga butang diara sa tuang Ginoo. Ang church, no, gipakita lang daw sa atong Ginoo ato nga istorya ang iya hagyong pagkabala. Church, ang tumong ragid, no, ang tuyo ragid sa atong pulong karon kay masabtan gyud nato balik ang pagkabalaan sa ato ang Ginoo.
Nung ato agyong masabtan, ato agyong makuha balik, nga ato ang Ginoo nga ginaalagaran, kay dili gyud siya basta-basta nga Ginoo. Diyos gyud siya nga takos halaran sa pinakamaayo, sa pinakatarong nga atong mahatag sa iya. No, sa Old Testament sa una, sa balaang kasabutan sa una, di ba kabalutang na templo ilahang ginagamit sa una sa pagsimba, sa pag-ampo nila sa Ginoo. And familiar naman tayo yung church no, nga naitulo ka lugar sa templo, na katong Holy of Holies, dito na siya kung asa kinang Ginoo, napakawaman, Holy of Holies, kaya dito itong nakapresensya sa Ginoo, na yung holy place, napakawaman, nakapagay dito sa gawas na gid-ka. So na yung Holy of Holies, direct na ang presensya sa Ginoo, kanya pagkahuman dito sa sunod ang holy place, then dito sa gawas, dito na kadaghanan sa mga tao. Church, ato lang sabton o tarong sa panahon nila sa una, ang makasulod ra dito sa most holy place or sa Holy of Holies, kay ang parit lang, unya kinahanglan pa niya limpiyuhan o tarong ihang kaugalingon before siya makasulod atong dapita. Before siya makaatubang sa presensya sa Ginoo, kinahanglan niya nga limpiyuhan ug taman ang iyang kaugalingon. In church, pagpasabot na siya, pagpakita na siya sa tuwa kung unsa gyud kabalaan sa Dios nga ato ang ginahanglan. No, ang nakalami lang sa atong panahon karon, ang nakalami lang din sa atong panahon karon kay ipakamatya naman ta ni Jesus Christ, no, namatay naman si Jesus Christ sa cross. So balaan na gyud ta atubangan sa panglantaw sa atuang Ginoo, pero wala gihapon sa kapasabot nga makinabuhi na lang ta nga dili maayo atubangan sa Ginoo. Gani mas dapat pagita maningkamot nga mahimok yung balaan atubangan sa atuang Ginoo. Last na ni siya ng explanation, last na ni siya church ng explanation sa ato ang unang punto, then mubalik na ta sa ikaduhang punto. Ako'y nadunggan na story sa una, na-share na po na ako ni siya di ari sa ato. No, story siya ni Rabbi Zacarias. Si Rabbi Zacarias na daw siya amigo nga doktor nga nitawag sa iya usa ka gabi. Giingnan daw siya nga Rabbi, siya nga posible ugma kay mamatay na ko. Nga talang paminawag taron church siya, Rabbi, posible ugma mamatay na ko. Gabi man siya nagtawag ang amigo ni Rabbi. Yung si Rabbi, nga naman nga nakaingon ka na, yung sa Rabbi, naman ko'y gidala sa among hospital, gidala sa among hospital nga batan kong babayi, himalat yun siya, kunya pagkauman, kalabangon, kaayo. Siya daw, doktor man tong amigo ni Rabbi, ngun siya, ako sa kong kaugalingon, di na gilot ako ganahan mo tabang, kay kabalong ako nga mura 50-50 na gid siya, pero luoy po ang batang babayi. So iyang i-revive ang kasing-kasing sa batang babayi, dili namang gyud mabuhi. So iyang daw gihimo, iyang gigisian ang kalindughan, iyang gimanual og pump ang kasing-kasing sa batang babayi. Pwede man daw na sa medically church imong i-pump manually ang kasing-kasing para mas dali siya mo-revive. So, iyang i-pump ang heart sa babayi, nabuhi, naayo. Pagkamata sa babayi, pagkamata sa katong babayi, yung istorya niya, ang ginikanan sa babayi, dito siya nakanibalo nga naadi ay sakit ang babayi nga makatakot kaayo. Iniingon sa kay Rabbi nga, Rabbi, pagsulod ako sa kong kamot sa iyahang heart, nasamaran ko sa iyahang bukog, unya kami sa medicine, kabalugin din nga, bisan unsa nga way nga masamaran ka, masudlan kang dugo, or makontaminate ka. Ako, jud kaayo, kung potential, gani 100% yun na matakdan ka. Ito na, maogi mahimong rason na mamatay ka. So naade, grabe kay nga sakit ng batan kong babayi, ug tungod, anak, ang katupong doctor church, kay nagkasakit ko siya, natakdan siya, sakit sa batan ng babae. Yan, ni-explain si Rabbi, muna siya si Rabbi Zacarias, ni-explain si Rabbi, kung siya inanak ko daw ang sala sa kong kinabuhi. Nung muna ginaingnan ka sa Ginoo nga magpakabalaan ka, muna ginahangyo ka sa Ginoo nga makinabuhi din na balaan,
Kay kabalo gid ang Ginoo nga ang kanang sala isang tuod gamay ra na siya kaayo. Pero basta masugdan gay na siya kimo, basta mosulod gay na siya sa tong kinabuhi. Wala gid na siya laing dalon nga maayong butang sa tuwa, kamatayon ra gyud. Nagdili gid mga maayong butang ang madala sa sala sa ato ang mga kinabuhi. Church no, hinaot na itong makinasing-kasing, hinaot na ito yung masabtan. Ang rason na gid, ang rason na gid na gusto ta mahimubalaan sa itong Ginoo, kay para nagihapon sa atong kayo. No, daghan itong mga classmates sa una, sa college, sa high school, maimon sila kay Jay daw kay ilang papa, o ilang mama, kay ilang daw sila palaagon, o magabi, no, kay Jay na daw kay ilang mga magpapa, kay di na daw sila pauyabon. No, kay nga ano gid daw ang kinahanglan pa mo graduate o college before makauyab. No, nga ano gid daw na dili pwede magbarkada-barkada og lalaki kung babae sila, o dili pwede mulaag na sila ra. Pero pag graduate nila og college, church, dito gid sila nakaingon sila magilingkanan nga mapa, salamat kaayo sa paghiya, sa paghatag sa mga bawal nga mga butang kay tungod ato nakagraduate ko ay nakarong ako kinabuhi. Sa church no, mawala na siya yung rason na ganahan ang Ginoo nga mahimo tang balakan sa Ginoo. Sige, ato ta sa ato ang ikaduhang punto. No, so manata sa ato ang sa standard sa pagkabalaan sa Ginoo. Adto ta karon sa pamaagi. Madali na ni sa kayo church. Unsa may mga pamaagi para mahimo tang balaan at tubangan sa Ginoo. Balikan na nato kadali ang verse 3. Sibog lang ka, Dave. Ito, balikan ka dali ang verse 3. Ibutang na, sanglit kamo, katawhan man sa Diyos, dili mayong igdumog, nga dunay sa lawayong pagpakikilawas, o kahugawan, o kahakog diha kaninyo. Church, ginahatagan lang tao example, no, gihatagan lang tao kanang klaro nga ehemplo kung paunsa ang pamaagi sa balaang pagkinabuhi or balaang paghalad alang sa Ginoo. No, so tuloy lang na siya sa mga pamaagi. Number 1, likayan daw ang salawayong pagpakikilawas. Likayan ang salawayong pagpakikilawas. Kinsa sa to ang kailan ni Yeng Constantino. Yeng Constantino. Kinsa kaila? Ang sikat kayo niya nga kanta kay Hawak Kamay. No, Hawak Kamay. Nagsikat na siya year 2007. Graduate ko college atong panahon na. Si Yeng Constantino, pamilyar man taan ang katanong nga, unat huling pag-ibig. Kasi nakadungog na. Unat huling, basta kayo, nasa kanta ngayon na. Nga, paminahon lang atong tarong church. Kanang unat huling pag-ibig, no, gihimo na siya ni Yeng Constantino, i-compose yun ni Yeng para sa kasal nila sa iyahang banat. No, church no, kaya ang nahitabo, ang iyang bana, mauna iyang una nga uyab. Si Yeng po daw, mao po daw siya ang una nga uyab sa iyang bana. So 1 year na sila nga gauyab church, and silang duha, nakauyab na din pa sila, nagsabot din sila, nadili din sila musulod anang ginatawag na yung pre-marital sex. No, si Yeng kay Kristohanan mo gid siya, kay nagud siya sa Ginoo, kinabuhi gid siya para sa Ginoo. Iya hapong bana, Kristohanan gid pud. So nagkasinabot gid sila, nadili gid nila himuon hangtod na makasal gid sila atubangan sa Ginoo. And church no, ang nahitabo mao gito natuman gid nila after 1 year nagpakasal sila, pagpakasal nila then moto ang ilahag yung commitment sa matag usaw, ang ilahag commitment sa Ginoo, kay ilahag yung nahimo. Nagihapon ko yung mga pipila ka mga malunggan karon nga gahimo ana. And ma-bless jud kaayo ko church, no, makalipay kaayo paminawon nga ginahimo na siya. Nagani uban gani gyud nga dili din sila mag-kiss. Wala gyud kiss before marriage. No, so makalipay kaayo sa paminawon, maka-bless gid kaayo sa nimong paminawon kay makaingon yung ka nga lamia kaayo kay nasabtan gyud nila ang ginaingon sa pulong sa Ginoo nga maglikay gyud og ginana nga mga buluhaton. Church no, ako lang pong i-share, giingon man na siya ni Pablo kang Timoteo, dili gid daw maayo
no, ato lang paminawon og tarong dili gid daw maayo nga mga lalaki makig-uban ug babayi na kanang kabulang. No, giingon gani ni Pablo dito kang Timoteo nga dagan gyud, ayaw pa isog-isog, ayaw pa sa bana sa English, ayaw gid pa isog-isog or ayaw gid kumpiyansa. Dili gyud maayo, no, dili gyud maayo nga ang babayi ug lalaki mag-ipon sa usa ka lugar na pribado na sila lang. No, ang ginaingon gyud sa pulo, ang ginaingon sa Biblia kay kung manglakaw man, babayi ug lalaki kinahanglan na nakikaubang laing lalaki o nakikaubang laing babayi kay para na di ka makalikay ug temptasyon. Kailan mo ni Billy Graham, sikat kay na siyang evangelist. Si Billy Graham sa grasya sa Ginoo wala gyud siya nakahimo og kanang mga isyu kabahin na o kanang mga kanang adultery, no, wala gyud siya nakakommit og inanang mga butang nga naay nakapangutana kay Billy Graham, sikat gid na siya kaayo gid nga evangelist. Kato na siya magsangyaw gali siya sa pulong sa usa lang kasangyawan, naay 1,000 ka buok motuo sa Ginoo, naay 2,000 ka buok motuo sa Ginoo. Ubay-ubay gid ang motuo sa Ginoo kay mao pud ang tahas nga giingon sa gihatag sa Ginoo sa iya. So naay nakapangutana sa iya hakas kung unsay sekreto niya ngano nga wala gid siya nakahimo og inana klase nga mga sala. Kung ngano nga nahimo gid siyang faithful sa iyang asawa. Ato bang ni Billy Graham ingon siya nga wala gyud ko bisan kanus-a niadto og lugar nga akura ug ang akong kauban kay usa ra ka babaye. Inalikayan gyud nako na sa paghimo mao nang sa grasya sa Ginoo nakapabilin gyud ko nga faithful or balaan sa iyang atubangan ana nga area akong kinabuhi. Church, no, so gibutang lang di ara sa laway yung pagpakikilawas. Ang pasabot daw aning church ng kahugawan kay tanan daw nga porma sa kahugawan sa kinabuhi. Kaya pagkahuman church kay kahapog. Diha kaninyo. So mawala na sa church, no, ginapasabtan na ta sa tong pulong karon nga hinaot nga atong hinahinayan ug likay. Church again, no, ako lang ipasabot, wala gid ko kaingon nga sayon ra na himuon ang mga butang nga no, wala gid ko kaingon di ari nga kaya gid nato mahimong perpekto ani nga kinabuhi. Ang ginaingon lang gid sa pulong sa Ginoo kay mao ni siya ang mga butang nga dapat gid nato paningkamutan. Kung moingon church atong silingan nga normal na lang, ako lang yung iingon, no, kay sige na akong madunggan. Kung naay moingon sa itong mga silingan o mga paryente o bisan kinsa nga normal or okay ra ang mag-live-in, ingon gyud nga dili gyud na siya maayo, dili gyud na siya insakto. No, kung moingon man ang palibot, ang mga tao sa palibot na normal na lang na siya. Hinaot kita ang pinakaunang nga moingon nga dili na siya normal kay matod pa sa pulong sa Ginoo dili gyud sa dapat. Church, no, sumaw na sa atong mga pamaagi sa pagkinabuhi na balaan at tubangan sa Ginoo. Matapos tanin nyo sa atong katulong nga punto, at ito sa atong katulong nga punto, ang mga panabang or ang panabang sa balaang paghalad sa kinabuhi. So ato lang isgutan, asa man ta makuha og kusog, asa man ta makuha og panabang para makakinabuhi o kinabuhi nga makalipay gyud at tubangan sa Ginoo. So kamalihap og sigog di. Nadira sa mga taga-Galacia 5:16 na akong basahon kadili, kini ang akong isulti kaninyo, paharia ang espiritu sa inyong kinabuhi, ug ayaw tumani or ayaw tumana ang mga tinguha sa lawas ng kaibog. Ako lang malikot basa church ha, kini ang akong isulti kaninyo, paharia ang espiritu sa inyong kinabuhi, ug ayaw tumana ang mga tinguha sa lawas ng kaibog. Church, mapildi ra gid nato ang ato ang lawas nun nga kaibog, mapildi ra gid nato ang ato ang lawas para mga sala nga dali kay himuon sa tong kaugalingon kung paharion nato ang balaang Espiritu Santo sa atong mga kinabuhi. No, kabalo naman tanin niyo nga sa dihang ituo ta kang Jesus Christ isip ato ang Dios ug manluluwas, isulod naman ang balaang Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Kunya kung tugutan nato siya, no, kung ato siyang sugtan na siya may magbuot sa atong kinabuhi, kaya taniya tabangan para dili nato mabuhat ang mga butang na normal unta ang ginahimo sa tuang kaugalingon sa atong kinabuhi.
Sibog sa takadali no, nindot kayo ni siya mag-share ni Pablo. Ambot kung naaba sa tuwa di ari ang naka-experience o ginani. No, sige ko maka-experience o ginani sa akong kinabuhi. Ingon si Pablo, na ako lang basahan kadali si Pablo ni ingon siya, wala ako makasabot sa akong gibuhat, wala ko buhata ang buot kong buhaton, hinuon gibuhat ko ang mga butang nga akong gidumtan. Church na, daghan kay mga panahon sa akong kinabuhi, mamakaingon ko sa Ginoo nga Lord, nga nagud ni God, nga ganahan gid kayo na ako himuon kung unsay insakto. No, ganahan kayo na ako himuon kung unsay makapahimuon sa imuha, pero sukwahi gyud ang ako ang mahimo. Kapaningkamot ka nga ani dapat imong mahimo at ubangan sa Ginoo, pero lahi gyud ang imuhang mahimo. And church, si Pablo na siya. Kato na siya ginatawag nato nga ngilngig kaayo nga apostol sa Ginoo. Nga grabe kaayo ang pagpangalagad sa Ginoo. Grabe kay ang simbahan, daghan kay ang mga simbahan nga iyahang nga natukod sa Ginoo pamaagi sa iyahan. Ngilngig na kaayo siya nga tawo pero niingon gihapon siya ginana. No, wala ako makasabot sa akong gibuhat. Wala ako buhata ang gusto unta na akong buhaton. Hinuon gibuhat nako ang mga butang nga dili gid unta nako ganahan buhaton. Sa church, ang pagkabalaan, ang balaang paghalad ato sa tong kinabuhi sa Ginoo, dili gid sa sayon. Nagani usa ka pastor na ingon siya nga dili man lisod no ang pagkinabuhi nga balaan ato bangan sa Ginoo kay dili man na siya lisod. Ang iyang ginaingon church, imposible na siya kung gamito nato ang ato alang kaugalingon na usog. Lisod magpakabalaan kung imposible gina sa kaayo kung gamiton nato ang ato ang kaugalingon na usog. So church, unsay nakatabang kang Pablo para makaya niya buhaton ang mga dapat niyang buhaton. No, naada sa Roma 8:1, mo ni siya nakatabang kang Pablo para mahimo ang mga butang na dapat niya untang himuon. So ingon si Pablo tungod niini karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Jesus. Church, ang number 1 na nakatabang kang Pablo sa paghimo or sa pagpakabalaan kay ang pagkahiusa niya kang Jesus Christ. No, kung nausa na ta dira kay Jesus Christ, kung naluwas na gyud ni Jesus Christ, lisod man pero kaya na gyud. No, kung niluwas ta sa Ginoo, lisod man pero kaya na gyud. Palo ko sa sunod din. Sa verse 2 na ni siya, kay ang balaod sa Espiritu nga naghatag og kinabuhi diha sa pagkahiusa kang Kristo Jesus, nagluwas kanako gikan sa balaod sa sala o sa kamatayon. Church, ang nagluwas kang Pablo, no, ang nagluwas kang Pablo gikan sa sala sa lawas o gikan sa kamatayon sa lawas, kay ang balaod sa Espiritu or ang balaang Espiritu Santo. Church, nakita ninyo yung Holy Spirit tanan. No, naana na ang balaang Espiritu Santo sulod sa atua. And gahulat lang din na siya nga moingon ta sa iyang nga, Lord, kapoy na gid kaayo, dili gid nako kaya bisan insaon nako sa akong kaugalingon kusog. Tabangi ko, ikaw na'y buot, ikaw na'y bahala, musunod na lang ko sa inyo. Church, no, again sa pagtapos nato karon, dili gid nato kaya sa ato ang kaugalingon kusog. Makaya ra gid nato pamaagi ra gid sa gahom sa ato ang Ginoo nga naa sulod. Sa church, pagdasig lang para sa ato ang karabutaga. Kung maabot man sa punto nga makaingon ka nga, Lord, nga nagod ni, kasi di ka na kung saan nimo, inani. Tingnan na gid mo ang kaugalingon. Sige lang, masalig lagi ko sa balang Espiritu Santo. Kaya gid ko niya tabangan. Kaya gid ko niya hatagan o pagtabang kusog para mahimo na ko ang ginapahimo sa Ginoo. Sige church, may ito pa itong mga ulo. Natapos ka sa pag-aksyon.